Sunod si Mana na unta, lo. Just in case, lo, kung naapay malimtan, iapas ko lang unya. Kay kanang akong lista diya. Draft pa man na. Kung makompleto na, pwede na ako i-encode sa computer. Gusto yun ni Leia, lo, nga hugyaw yun ang maong relaunching. Dili na problema, Judy. Maghimo tag gimmick. Yun na. Magpaprenta og daghang mga leaflets, mga flyers. Unya, magpahimo tag daghang mga streamers. Kan mga flyers o mga leaflets ipanghatag nito sa mga tao, no? Aron sila na mo distribute niya na. Naman ito makatag nini. Unya, magpahimo tag mga streamers. Unya, mahimo pa gani nga ipublish na ito sa pamantalaan. Ipahibaw na ito sa radyo sa TV. O kung mahimo pa, magpa-press conference ta. Tood, atong imbitahon ang mga reporters sa Channel 47. Di ba, Mayo? Maayo kaayo na imong ideya, lo. Kung unsa may kaayuhan sa maong negosyo, ato din buhaton. Sige. Ako rin may bawas tanan, Judy. O pangandam ng ginuha para sa grand opening. So, nakakita ka gitingali sa mga palabot, dili ka? Din ka. Nibisita lang ko sa butik. Pero wa mi magdungan sa Leia ha, wa mi magkuyog. Ambot og di na sila gikan og ang iyang anak. Gihatod man na sila sa sakyanan. Nakailakas, naghatod nila. Wa. Duha man to kalaki ang nihatod nila. Nakakita ka ba siyang laki? Wa ko'y nahibawan. Wa ko makaklaro sa mga naong adtong mga tawhana. Pero, nakasiguro ko nga dili kadtong naghatod nila ang laki ni Leia. Kay medyo murag itara naman ang naong. Imposible sad. Mupatoy ba dahil si Leia og idara na? Di ba? Saan naman sa itong mga tawana? Manong dili man nimo pangutan noon ang bagang naong. Ramil ka sa bukid ha? O kung mahimong kulata ha? Ha, Ramil? Kulata ha ba yung yun? Na, di man igyud ha nga, kung niara ganita sa balay, pang-uran gyud na sinina ang imong isulob. Kay kana imong mga nindot ka sinina, para pagsimba man na nimo matag Domingo. Pero nindot gyud nga naa si Daddy taga simba na to. Parehas sa akong classmate na agyud iyang daddy ug iyang mami, pero ako mami lang permente. Na, ayo lang una pangandoy ana ha, kaysa pagkakaroon, imposible pa man ang mahitabo. Ingon ka ba ni anak ko way manners? Mga bli ka lagpultahan nga way panuktok. Kinsa to naghatod nimo? Kinsa! Ako silang mga amigo. Nagladlad ka na giday sa imong kakundatan? Kanus ka man makaamgo sa kamatuoran, Ramil. Dugay na ako nag-anggo sa imong pagkabagagnaw, Lea! Sa imong pagtugtong ako! Sa imong pagsagol sa kungan sa lapok! Ug bisan karon sa dili na mahibalik ang kanhing pag-ila ko sa imong pagkatao. Napintal na sa kungunahuna ang imong kadautan. Ang pagkanaw mo og sapi. Ang pagkadili mo matagbaw og usalan kalaki. Gusto na, Ramil. Please lang. Ayaw hilo-iyang nauna sa akong anak. Mauwaw kunuhay ka? Uy, Cristel. Hugaw kining inahan mo. Daghan siya og laki. Nagbaligya siya sa iyong dungog. Sobra ka na! Nausa. Sakit bang dawaton ang kamatuoran, Lea? Ang imong paglilabong na ko. Ang imong pagtuntun ako. Dili ba sakit? Dituon ko ang tanan niya. Dituon ko ang tanang kauwaw. Ang tanang kauwaw. Nagisablig mo sa kong pagkatao.
Bisa ka sa ating aliliya. Diligid ko magkapasaylo mo. Kung ako pa ikaw, mandaog ka na ining baya uban sa imong anak. Mami, mapahawa na lang ta din oy. Anong dili naman lang ko ni mo sultian kinsa gyud akong amahan. Nakunya na lang mabahawa ha. Kung mamahawa ta, tablarag giangkon ko ang mga sangay ilang gipasagin mo ako. Mo nga di na yun mausap ang akong hukom na. Kanya na lang ta mapahawa din eh. Ang kapangatunan ko nila nga wa akong makasa. Hoy! Gihingin lang man mo ni Ramil? Ay, kung ina nga dili lang gihapon mo mamahawa! Ganong dili man ikaw mo pahawa? Mas ikaw ang angaya mo pahawa, no? Tapik ka lang na ining baya! Tinuod na! Tinuod na! Hoy! Tinuod na! Ayaw pag-apil-apil hawa kay labot! Ay, ginita na sa pislat kong ilong ay. Usay may labot! Ako, katabang ko din may labot ko din Ikaw mo may labot kay squatter ka din ho. Din Oh, nagkunsa pa man kaniya sa mong gibarugan? Naghuwat kag ibagnos ti ka simento? Ibaglos na yan day. Hoy! Ikaw kay angay mo hawa din hino? Gihingin lang ka na ni Ramil, day! Mercader kining akong anak. Ug dako syud katungod ni ining baya. Sige lang. Ay kabalaka ko din. Sultiis si Ramil ug si Carmi. Nga di mo gamot ni ining baya. Manaog man ni ba? Kung kalimpyuhan ko na ang akong pagkatao. Huwag kayo makatupog sa kabaga sa imong nouns ha. Yaks! Kaluod nimo. Unsa man ni magsiniga ay tas mata? Ikaw kay kontrabida ka siga, ako beautiful eyes. Suga gid. Di ba da? Pagkatoy-toy. Maldita nga day. Ibagnos pa to ni mog diretso day. Mahimong ko to lampaso. Kanagi day! Sukol ka mas ginahawa! Agi padaog! Apir. Lagi sa kog apil Ay, baby. muinte. Saan mo sa apir? Takdan ko sa... Bitaw, Noy. Kamatuoran ang akong gibarugan ni. Tanawon ta lang. Kung kinsay mahimong makaluluoy, kung matribukar na ang kamatuoran. God. Ganong hingilan man ako sila ya. Ganong ako magapugos sa akong kaugalingon. Tingali tumano niya akong isulti mo biya niya din. Diligid ko magapasaylo mo. Kung ako pa ikaw, mandaog ka na ng ining baya uban sa imong anak. Dili mahimong biya siya din. Dili mahimong dili ko makita niya. Ungog ka, Ramil. Ungog ka! Hello, Dexter! Gusto talagang pahibaw-on nga sunod si Mana na ang relaunching sa KTV. Ugma, okay ka, Ugma? Makikita ko nimo. Aron mahibaw ka sa tanang plano sa bagong KTV. Aron makailapog ka kung kinsa ang bagong tag-iya. No. Dili si Vilma ang tag-iya. Dami lang siya. Leia Delfino maunay pangan sa bagong tag-iya.
Oh, asa man ta ka makontak? Oh, sige. Anha na ta sa KTV, okay. Muanha ko, magkita ta. Aron kasabutan nato ang angay natong buhaton. Dexter, gusto ni Leia nga hugyaw gyud ang maong relaunching. Gusto niya hugyaw ang opening. Nakaila ka na niya, Dexter. Ayaw ka balaka. Ikahimamat mo ra siya. Sa dili madugay. Oh, sige, Dexter. Sige, bye. Lola. Itawagan na sa silong, alang sa snack. Oh, sige. Tara, magkuyog ka sa silong. Ay, hindi naman ito kumukhaon ba? Kaya karong taod-taod, manihapon naman sa ta. Ang problema, Lola, kung masuko si Lolo Bart nga, balibara na to siya. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan nay hain ka man nganong nahanaw ka